Ezekiel 10. Unya nakita ko ang usa ka daw trono nga sapiro diha sa atop-atop ibabaw sa ulo sa mga kerubin. O giingnan sa Dios ang tawo nga nagbistig lino. Lakaw ngadto sa taliwala sa nagtuyok nga mga ligid ubos sa mga kerubin ug paghakop og nagbagang uling diha sa ubos sa mga kerubin ug ikatag kini sa syudad. Ug nakita ko nga misulod siya. Niadtong higayuna ang mga kerubin nagbarog sa habagatang dapit sa templo ug may panganod nga miputos sa sulod nga hawanan. Unya ang silaw sa himaya sa Ginoo mikayab ngadto sa pultahan sa templo gikan sa mga kerubin ug naputos sa panganod ang templo ug ang hawanan nalukop sa kahayag sa himaya sa Ginoo. Ang dinahunog sa mga pako sa mga kerubin na dungog hangtod sa gawas nga hawanan. Sama kini sa tingog sa Dios nga lagbing gamhanan. Sa dihang gisugo sa Ginoo ang tawo nga nagbistig lino sa pagkuhag kalayo gikan sa taliwala sa mga ligid ubos sa mga kerubin, miadto siya og mibarog tupad sa usa ka ligid. Unya usa sa mga kerubin nagkuhag nagbaga nga uling ug gihatag niya kini ngadto sa tawo nga nagbistig lino. Gidawat kini sa tawo ug milakaw siya. Daw kamot og tawo ang kamot sa mga kerubin nga diha sa ilalom sa ilang mga pako. Unya nakita ko usab nga may upat ka ligid tupad sa mga kerubin. Usa ka ligid sa matag kerubin. Ang mga ligid nagpangidlap sama sa dalag nga mahalong bato. Managsama silang tanan og daw ang matag ligid may lain pang ligid nga nagbabag sa sulod niini. Kun muligid na sila, dili kinahanglan nga muliso sila paatubang sa ilang padulngan. Asa gani sila mag-atubang adto usab sila padulong. Ang tibuok nilang lawas, likod, kamot, pako ug mga ligid nalukop sa mga mata. Nadungog ko ang hinaguros sa mga ligid. May upat ka naong ang matag binuhat, ang una nawong sa turong baka, ang ikaduha nawong sa tawo, ang ikatulo nawong sa leon, ang ikaupat nawong sa agila. Mao kini ang mga binuhat nga akong nakita daplin sa suba sa Kebar. Unya mikayab ang mga kerubin ug bisan asa sila mo paingon, mukuyog usab ang mga ligid ug iniglupad nila, muuban usab kanila ang mga ligid. Inighunong nila, muhunong usab ang mga ligid, kay ang mga binuhat maumay nagpalihok kanila. Unya ang silaw sa himaya sa Ginoo mibiya gikan sa gangaan sa templo sa Ginoo ug miadto sa ibabaw sa mga kerubin ug mipabilin didto. Ang mga kerubin mibuklad sa ilang mga pako ug milupad uban sa ilang mga ligid ug mitindog sila sa pultahan sa sidlakang gahanggang-haan sa templo sa Ginoo. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang kahayag nga nagpadayag sa himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga binuhat nga akong nakita didto daplin sa suba sa Kebar diha sa ubos sa Dios sa Israel. Ang matag usa kanila may upat ka naong, may upat usab ka pako ug ilalom sa matag pako nila adunay daw kamot sa tawo. Ang ilang mga nawong mao gayud ang mga nawong nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Kebar. Silang tanan mipanaw nga walay liko-liko.